motor. Oh, Loy kayo i-ari ni Agi kad adlaw no. kanay. Ay. Di kabot tuig na eh. Nga di lang ko manaog. Sure ba? Naog ko di. Naog lang? Naog yun. Oo. Kaluha yang anak day. Hi ma'am. Isang anak. Manakaw jud ta kay kuan. Lisod kaayo. Jel, pagtarong sa kuan Jel ha, bato Jel. Bubi ako iba nga di ngani akong anhion. Ha? Kaya ako magpadas mabini ba ako maginay. Kuan kana. Wasag ko nakasulti ni da. Wasag ko naka-warning. Angel gani, nagsandal man gani. Awas Angel. Yung gibo. Makalatay man siya ka. Makalatay man kasukuan. Bito, ay di oy makuan niya mag tapig unsa na? Oh, mo. Daplin sa mo. Oh, isulod na diha siya na. Ganun gamay ka yang gipalit nga motor may pagkatong kuan yang gipalit Inmax. May pa? Oo. Ani ra yan. Kita sa in mo. Gani. Sige. Mawar pa. Aka ni unsa ni motoran ni? Ano jet pa rin eh. Ay, Honda, abot yun. Kaya boleh mo sibo di ka? Dili. Ha? Boleh mo di ka sibo? Oo, uli eh. Klase uma. Karon absent gani rin. Nga akong tindahan ta. Di ko rin mo di bakasyon na dire. Ha? Bakasyon na rin mo dire. Nagplag ako sa kadlaw ra. Nanguan ra good. Namista. Ano? Yung gud sakyan ng motor na. Sana makabuksakot. Oo. Si Mapo rin dito sa highway. Sa
na. Bago yung motor. Iya to yan. Di ka ta. Ah.